Lamang tani nga pagkaon no, nani sa palibot nato kasagaran makita nato no. Okay, mga kaigsunan, dili lisod pangitaon. Kung inaron nga medyo gipit no tungod sa panahon, kanya mangita tag mga pagkaon nga makapaayo sa lawas nga dili kontra sa ato ang mga pamati na magaling. Isang pagwalay gi pamati, maayo gyud nga pagkaon no para sa atong lawas no. Para sa mga sakit nga di mo dapo na to no, prevention ko ni. Okay, magsunan no, tanawan ninyo slice tani ilang na akong i-mention kung saan kay kailag mo tanan ani no. Okay, ato ning simple ra atong buhaton ani no, slice lang gamay rang ingredients ato ani naara po sa ato ang kusina. Pwede ra po mangayo ta sa atong mga silingan o watay asin. Mga kaigsunan ko no, tayo na kayo. Okay, ita mag lisod kung ato lang gusto ta mo kaon ani o dili ka gusto mo kaon murag maglisod pud ka no. Awhag ninyo nga paghimo mo aning pagkauna no, kay ug dili mo hilig og ani mga prutas ug ang inyong una-una tuwara sa Jollibee ug sa McDo. Ayo gyud ni bunta mo ni ato ang kanon permi no. Di po permihon basta panagsaan lang po aron na po'y masulod sa tong lawas nga mga nutritious nga mga pagkaon ba. Okay, asin lang. Ay po daghan ng asin kay mga kidney na sa kay tamis na balance na pag suka lang gamay ra ko bigol makadumig niya no, initon parang safety ka sa suka. Butang niyo ra imong yung mo na ibutang nimong kapayas. Kung ano init na bang suka kuwan na mong tanan kung mainit na gyud ang mong suka ano, sa asin matunaw na ba kaya ron safety ang inyong suka o napay mga buyog ana ikan po na sa sanggutan mga matay po ng mga bakterya no, ato yung kinahanglan gyud ato inito na suka. Okay, utang ato asin gamay dumig-dumig dayon di po plutoon igo na dumig may init gamay para ang suka inito gyud to nga bukal po siya baka dali. Okay, mo na niyo kaon na ta no. Okay, busog na tani ron. Mo ni nutritious nga pagkaon no. Delicious pa gyud para nako amot ninyo delicious man ni basta ako delicious nutritious nga pagkaon ni para nako. Okay, salamat magsunan pag sunod din akong vlog no. Yung ano ni ato ang atong makaon nara sa palibot no. Nata mo adto pag laing lugar o merkado bay noon magkugi ran tag hangad-hangad dungo-dungo ni sa to ang lagwerta na anay makita na to mga igsunan. Okay, mga ni mana ato nang dalhon sa misa o mga na tang igsunan ko ako sa mukaon na ni usan ako tagaan sila sa akong sobra pabitaw jo ako testingan na ako niya ako yata ginila uban no hindi ako untanan sing makaingon og laog ko no kasi gyud ang kaon ako ra usa yung mahatag ba ako labi nag may mangayo mga ridere yung anong di tagaan ng kapayas tagaan dire kasi gusto ari dire ay di kapayas tagaan ta muna ko aron kaon mo yung nani. Okay, salamat may adlaw katong tanaw naspon ko o please subscribe ug mahimo. Okay, tilaw na ko dito tanawon kung lami bagyo tinuod. Okay, resulta star no, star in a million. Okay, na ang star dia o kani nga kapayas sumuna ko wag yung liso no, pindot ni kayo di na ka maghasol ani ngayo kadiri way liso ni. Okay, gamay na liso pero gamay ra igora si milya o gusto ka magpaliwat aning kapayasa. Okay, magisunan. Okay, salamat. Okay, bye kaninyong tanan.